Palihog mangluhod. Orasyo Imperata alang sa kalinaw o pakigios sa uban sa mga kabus. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Miduol kami kanimo ning panahona sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot o pagsakas sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi, labi na ang sa mga kabus ug huyang. Hatagig dakong pailob ang mga nag-antos aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan, uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang, aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin uban ang kaluoy. Hatagi kaalam ang mga nangulo sa mga nasod, aron pilion nila ang kalinaw imbis gubat, pakigdayalogo imbis kapintas, ug ang kaayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudloi kami nga mahimong matinud-anong tig-atiman sa imong kabuhatan, nga gamiton namo ang mga gasa ug kabtangan nga maalamon. Ngalikayan namo ang pag-usig ug nga mag-atiman kami sa usag-usa uban ang gugma ug kahiusahan. Lig-una ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy. Aron bisan sa panahon sa krisis, musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Senyor Santo Niño, magiya og manalipod kanamo, ug hinaot nga si Maria Berhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw ug magpabilin ang paglaom sa katawhan. Gipangayo namo kini pinaagi kang Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog magampo kita sa Regina Coeli. Reyna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya ang atakos maong gipadala. Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Igampo mo kami sa Dios. Alleluia. Maglipay, magsadya ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo. Alleluia. Magampo kita. O Dios nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Hesukristo nga among Ginoo, gilipay mo ang tibuok kalibutan. Itugot na nga muyo kami kanimo nga iyang inahan, nga makabaton unta kami sa kalipay sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug maayong buntag.
O Dios, sa imong paggula nga naguna sa imong katawan o sa imong paghimog dalan alang kanila o sa imong pagpuyo uban kanila ang yuta natayog ug ang langit miulan. Alleluia. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igso, maginuso kita karon sa atong mga sala aron maandam kita alas sa pagsaolog ni Santos nga misa ng Huwebes sa ika-4 ka semana sa Pasko sa Kabanhaw karon ato sa gihandom si San Pio V Papa. Kaloyaw na kita sa Dios nga makagagawa patanan, pasilon sa atong mga sala. Dadon unta, kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga nagpahiuli sa kinaiyas, sa tao, labaw, sa iyang dungog, sa sinugdan, tanawa ang sakramento sa imong gugma, nga dili matukib. Aron imong ampingan ang mga gasa sa imong walay hunong nga grasya o panalangin diha kanila nga imong gibago pinaagi sa misteryo sa bunyag. Kini ang magipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Ngabuyo gahari bang kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo ug ang iyang mga kauban milawig gikan sa Papos ug miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampelya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila dito ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga miadto sila sa Antioquia ug sa Pisidia, ug sa adlawng igpapahulay, misulod sila sa sinagoga ug milingkod dito. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinagoga nga nag-ingon, mga igsuon, kung aduna kamoy mensahe nga makadasig ni ining mga tao, mahimong isulti ninyo karon. Mitindog si Pablo o gisinyasan niya sila sa iyang kamot o giingnan. Mga igsuong Israelita ug tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios niining nasod sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga dakong nasod
sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto, ug sulod sa kapatan katuig, siya nagpailo kanila dito sa kamingawan. Gilaglag niya ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan, ug gihatag kini kanilas ug gipanag-iya nila kini sulod sa 4 ka gatos ug kalim-an ka mga tuig. Human niini, gihatagan niya sila mga maghuhukom hangtod sa panahon ni Propeta Samuel. Ug sa diha nga nangayo sila hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Cis, sa banay ni Benjamin, aron maoy maghari kanila sulod sa kapatan katuig. Sa diyang ipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako, ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa mo anhi si Jesus, nagbuhali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabundyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, "Kinsa ba ako sa inyong huna-huna? Dili ako ang inyong gipaabot, apan sunod kanako may muanhi, ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kayo sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kayo sa Ginoo. Ang mga kayuhan sa Ginoo, awiton ko sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinod-ano. Kay nagingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinod-ano. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kayo sa Ginoo. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balaan nga lana, ako siyang gidikugan. Aron ang akong kamot maguban, kaniya kanuna. Ug ang akong bukton, maglig-on kaniya. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kayo sa Ginoo.
Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahampunan, Awiton ko ang kayo sa Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaing. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manaag kaninyo Manasag kanimo. ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human si Jesus makahugas sa tiil sa iyang mga tinunan, mingon siya, sultiano ka mo, walay ulipon nga labaw sa agalon, walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karong nga nasayo na kamo sa maong kamaturan, bulahan kamo kung inyo kini buhaton. Wala ako magsulti may tungod kaniyong tanan. Nakila ko sa akong gipili. Apag ginahala matuman ang kasulatan, anak ingon, ang tao nga may salo kanako sa pagkaon, nahimo nga akong kaaway. Nultihan ko na kamo ni ini, so wala pa kini mahitabo. O ini kitabo na ni ini, muto kamo. Nga ako, mao ako. Sultihan no kamo, ang modawat kabihang kinsa, nga akong ipadala, modawat usab, kanako. Nga modawat kanako, modawat usab kaniya, nga sa nagpadala, kanako. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. So, nahitabo kini, human kahugasi ni Jesus ang mga tiis o apostoles. Ay napakutana ka na, Padre. Yun sa man pagbunyag ni Kristo sa mga apostoles. Ikaw wala may gisulat, pero sa akong pamalandong, katong pahugas sa tiis ng apostoles, muna to silbi bunyag nila. Ugasa ilang tiil, papasabot, ang Ginoo, naghatag kanilang bunyag, simbolo, paghugas sa ilang kagulingon, bunyag, o pasaylo ilang mga sala. Apela si Judas ani, pasubola palungon, nga si Judas, Iscariote, puman siya, hugas yung mga tiil, bunyagan sila Ginoo, nakabilang gihapon siyang maluhipon. Wala niya mag-usab sa iyang hulingon. Kayo sa kataong bisyoso may soon. Kaso kwarta. Mangita pibi kwarta para pinansi ang bisyo. At nagibawa sa bisyo ni Judas. Kung nga sagara sa mga tao bisyoso, wala yung nahuna ang kwarta para gamiton pag pinansi ang bisyo sa masuskadik. Mangita ang kwarta para iyang bisyo, musuyo. Sama sa usa ka palahubog, mangita ang kwarta para pagpinansi ang bisyo sa paghubog-hubog. Sugarol, bogi hapon. Walay kwarta, nga matigom, kay bihon ta tigumon, isugal kay mamasin, mudaghan. Muli, itabua. So, walay ulipon nga labaw sa galon, o walay sinugo nga labaw sa daso ka tinuod. Ang Diyos ang sugo. Busa ang
sulugoon, dili mulabaw sa nagsugo kanina. Yung na namin so, ang apostoles, susugo sa apostol, sa Ginoo, pagsagis mabilitas kaluwasan. Dili sila hawod ayo. Mabitag Ginoo na pasidaan. Sa Mateo 28, 18:20, isang nga malita sa tanang katawhan, himua sila nga akong mga tinunan, dili inyo, ako May pangahas na tinunan mo, dili instrumento lamang mga pare, pag dala kang Kristo, isip iya tinunan, dili tinunan sa pare, obispo, dili mula sa akong mga tinunan ay pangangkon. Bunyagi sila sa ngalan samahan o sana Espiritu Santo. Sa muning pasabot din apan gibot niya sa Ginoo nga ang tao nga may salo sa iyang pagkaon bisan pa nakadawat sa bunyag nahimong iyang kaaway. Ngano kay ibig unta magbag-o gipadayon ito ni Holy Security ang pagluoy kaniya. Kay na wili sa 30 ka buok plata silbing bayad aron itugyan si Jesus sa mga Parisiyo para madakpan siya. Idugay panahon ng kamot ang mga Parisiyo kadakuan ni Herodes nadakpon si Jesus pero way nakaako. Nga naman ay ang panahon sa paghalas ito, iyang kinabuhi, wala pa moabot. O din niya ito makita nga Ginoo may gamit sa usa ka titulo nga alang lamang sa Dios. Sa panahon nga si Moises isok na sa Ginoo usa maimong ngalan, usa itubag sa Ginoo, ako mao ako. Igamit po na Ginoo sa Kristo ang titulo. So di modo Dios usa tinuod. Ang paggamit sa ayam huam proper na sa usa ka Dios. Busa iya ni gisubli gani sa Mateo 28 usab, nagisubli aron matuon tanan nga ako mao ako. Titulo nga angay lamang sa Dios. Kasi tinubdan sa kinabuhi, tinubdan sa kamatuoran, tinubdan sa dalan padulong sa kaluwasan. Amen. Marindog palihog. Nagatigom kita karon isip katawhan nga nanginahanglan o sa uban pabasano kasing-kasing magaampo kita ngadto sa Dios Amahan masaligon sa iyang dakong kaluoy motuaw kita sa paingon Ginoo dunggang among pangamoy. Ginoo, dungga ang among pangamoy. Nga sila nga nangulo sa simbahan, madasigong magsangyaw sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pangamoy. Nga sila nga gitahasan sa pagpangulo, maalagarong mugiya sa ilang mga ginsakupan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pangamoy. Nga sila nga mibiya sa ilang pagtuo, mahibalik na ngadto sa banay sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pangamoy. Nga sila nga nawad-ag kadasig tungod sa mga pag-antos ug sa mga balatian, makakaplag og kalig-on ug kahupayan diha kang Hesus nga nagmadaugon batok sa sala ug sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pangamoy. Nga imo untang isipon nga takosog mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na nganto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pangamoy. Nga ang mga matuhuong mihalina, makabaton sa ilang walay katapusang ganti, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pangamoy. Makagaw mga amahan, itawag mo kami aron makiguban kanimo. Magmakunayo unta kami musunod sa imong anak subay sa dalan padulong sa imong ingarian. Kini among gipangay ni Kristo among Ginoo. Amen.
sagupa o santusa kining pano kining bino ginama sa kamot sa tao ang imong mga grasya bunga sa mong pangaliya ihatag na kanamo o langit nung amahan. Mga ison, pag-aampo kamo arong kinato sa kapisyo, dawaton ng taha Diyos ang amahan, makagagahom sa nga tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa kapisyo ikan sa mga kamot alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan sa tibok ning santos nga simbahan. O Ginoo nagahala kay mekanimo sa mga gasa sa pagdaig sa among pagsaulog sa pista ni San Pio V Papa. Pinaagi nini nagsalig kami kamalingkawas sa mga kadaot karon og sa umaabot. Kini among gipangayo pa ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matago. Santos nga amahan niyo hatunhay makagagahom sa tanan. Angay umatanong kayo magpasalamat kami kanimo kanuna sa tanang dapit. Kay imong gitugot na mahadya ang simbahan diya sa pista ni San Pio V Papa. Sa ingon na imo kami gilig-on pinasaya padaingnan sa santos niyang kinabuhi. Imo kami gituluan pinagay sa iyang pagwali o gipatilibdan pinagay sa iyang pangaliya nga makapahimot kayo kanimo. Buos aman sa panon sa mga anghel o mga santos nga kadaay kami kanimo sa imong kalangdon sa walihunong nga pag-awit. Santos nga Ginoo Diyos sa kagahuman puno ang langit o yuta sa Santos ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa para mahimo kaniala ang kanamo ng lawas o dugo ni Kristo among Ginoo sa pagpasakit siya kaugalingon ni kuasa upan. Pasalamat kanimo. Ipika sumihata ni ini ngadto sa mga tinunan ug giingon dawata kini nimong tanan ug kana. Kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasama ang paagi tapos ang paniyapon ni Kuasa sa kalis, ipasalamat tayo pag-usab.
nihata ni ini ngadto sa mga tinunan ug ingon dawatan o Panginoon ka mga tanan gikan niini ay kini mong kalis sa akong dugo sa bago tunhay ang kasabutan ang dugo nga iula alang kaniyo ug alas tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa atong Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik na ni. aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo nagahalag kami kanimo Ama nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang o moalaga kani himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo pagkahiusa diha Espiritu Santo. Tinunami Ginoo mo si mahatibog kalibutan. Kumuha nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Leo XIV abong Santo Papa, Alberto amang Arsobispo, iya mga kauban nga obispo patanang mga pari. Ina imong anak, imong gitawagan kami kan kalabi na katong wala hingan katong mahay kalimtan, katong way nag-ampo lang kanila yung mga tanang kala sa purgatorio. Sa abo niya namatay sa Kristo na banhaw to sila uban kaniya. Dada silang tanan sa pasudo sa kahayag sa imong naong. Kaloy kami tanan, nimo kami angayan makaamboy sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang ginahangong lahat Diyos, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martyrs, uban ni San Pedro Calungsod, San Martin de Porres, tanang mga santos o mga santas, na nagkatuman sa imong kabutas katuwigan. Uban kanila kami kang aday, kung nga kami kang himayaon, pinan ni Kristo, imong anak. Hinay kaniya, baka na diha kaniya, gatagan na kaniya makagaw nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Tanang lungo o himay hangtod sa kaangturan. Pero mag-aampong kita ngadto sa mga atong awiton ng mga pulong, itulog ka nato sa atong manong. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gihayan, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa iyo tamay mo sa langit, ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanang dautan. At ay kami sa kalinaw ni ining panahona, ang tinabangan sa imong kaluoy mahalikay, kami karon na salag mahiliw sa tanang kasamo. Sa tanang paabot kami nga malawan sa balik sa Kristo ang manunubos. Kay imo man ang gingarian, ang gahaw mga himaya hangtod sa kangturan. Ginoo sa Kristo na ingon ka sa mga apostoles, sa kanang nabiliw ko diya kalinaw ihata ko ninyo. Ito na ang mga sala ko ni pasali sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton. At agi kami sa mga kalinaw kahius, ikaw nga boy ko hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kunay manaakan niyo. Manasag ka na. Pakita ang timan sa atong panag-inigso. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mga kordero ha Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, wala ang gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, Dinadekuan, dili ko makalawat kanimo, makalawat kanimo, lamang, apa di pamulong o mamaayo. mamaayo. Akto sa espiritual na komunyon.
Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug himpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ani uban ako kaninyo tanang mga adlaw hangtod sa tapos sa kalibutan. Hallelujah. Mateo 28:20. Magampo kita. Magagawom utunahan nga Dios nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhi nga dayon pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Padaghanan din kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko. Ulig unang amo mga kasing-kasing pinaagi sa pagkaon nga makaluwas. Kiniya magipanghay ba ni Kristo among Ginoo? Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kani. Manalangin kaninyo ang Dios, magagaw matanan ang amahan o anak ng Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na ang misa dad anayong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.